Let's talk about life. Kanang imong panglantaw nga nabian na kanila, naulahi na kanila, mga batch nimo nag-graduate na, mga kaila nimo daghan nag-achievement sa life, mga amigo nimo nanay pamilya, nanay sakyanan, nanay kagulingong negosyo ug mga professional na. Kada bitong mga kaila nato nga successful na sila sa ilang kinabuhi. Tapos imong makita ang imong kagulingong kinabuhi, usahay makaunahon na ta nga murag nabiyaan na ta sa panahon naulahin na ta nila. Ngano day no? Have you wonder sa imong kagalingon ana? Nganong sila successful na, nganong kita wala pa, nganong ako wala pa? Mo nang makaingon ko sa akong kinabuhi nga okay ra na dahil lahi bitaw tag mga hiyas na ay naa siya nga wala nako ug naapoy na anak ko nga wala pud sa ilaha. Sa tinuod lang dili na ko maiwasan nga makompare ko sa uban. Mo nang makaanak ko sahay sa akong kagalingon nga ilahapod na nga panahon. Mo nang makakatunpod ko sa ilang giingon nga tulad ng libro may kanya-kanya tayong pahina. Mo nang moana lang gud ko nga okay ra na matud pa nila nga ang kinabuhi manggod dili mahitungod sa paspasay kundili padugayay. Mo nang atong i-feel ang tiempo sa atong kinabuhi, ang saktong panahon nga ihatag sa kahitasan. Ang pagsulay nga atong nasinati karon, kasakit nga atong gibati karon, mga experience nga atong nagian karon, kabalo ko nga mao ni mahimong tulay sa atong pagkamalampuson pohon in God's perfect time. Happy Saturday everyone. God bless you.